People, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.
Good evening, Northern Davao Mission. I would like to extend a very warm welcome to all of you for this another episode. Live kita karon mga kapaglaom dinhi sa atong Hope Channel NDM Studio. Mao kini ang atong ika-onse nga gabii ni ining atong programa nga naguluhan Believable Truth. Sa gihapon, atong makauban ang atong magsusulti nga mao si Pastor Seth Swan, ang atong aktibo og dasig kaayo nga NDM President. Mga kapaglaom, sa ngalan sa puwersa sa Northern Davao Mission, daghang salamat sa inyong pagsubaybay niini nga programa. Alang sa atong mga kaigsuonan og mga kapaglaom nga nakahimo sa pag-subscribe og pag-like and share sa atong Facebook page og sa YouTube channel. Daghan og daghan kaayong salamat. Dungan kini madunggan sa mga sibyahanan sa Hope Radio Tagum 107.1 og sa Hope Radio Mati 94.3. So brothers and sisters, without further ado, I'd like to announce the sequence of this program. Human sa kong bahin, mao ang opening prayer nga igahalad ni Pastor Dennis Leonardo, to be followed by the opening song, which is our theme song, and then the special song. And after that will be the message in words by our speaker. The closing song is our theme song again, and the closing prayer by our speaker. May the message tonight will bring us much closer relationship with God. Be blessed, mga kapaglaom. This is Believable Truth. Kung giyang yung tanan sa pagduko sa itong mga ulo, magampo kita. Ipasalamatan na mo ikaw, Diyos, sa imuhang pagkamayo nini nga mga takna. Sa rason nga diin among gikalipay, Diyos, ang maong pribilihiyo. Liban nini unang takna sa dalang ipapahulay, among gibati, o Diyos, ang imong pagkamayo. O nini takna, Amahan, nag-aampo kami. Ngauntay ka magapanalangin, nining wali nga nagapadayon hangtod karon. Kauban sa mga magsusulti, Pastor Seth Swan, hindi sa kanunay, among makabtan o Diyos ang imong katuyuan. O kinintanan ang among itugagilauman sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen. My cries so on
my sighs. You listen to all of my whys in the still of presence, and you stretched your hand, made me stand. Kamang matagusa alang sa itong padayon nga programa din sa itong Believable Truth. Huwag ako mag-abi-abi ka ninyong tanan kung nasa man ka muna himutang sa itong teritoryo sa Northern Davao Mission o palibot baga sa South Philippine Union Conference Territory o palibot sa kalibutan tungod kay ma-access nato sa itong mga gadget sa Facebook, sa YouTube o sa local sub nato diri nga mga radio station madungog nato kining maong programa. Salamat nga kamo nagapadayon sa pagtan-aw sa pipila na ka mga higayon, mga gabi o palibot sa uban nga mga dapit nga lahi ang time zone, tingali adlaw, buntag o hapon nga makita din ha o sayo sa kadlawon. Apan salamat gyud sa Dios nga iya kitang gi-sustain aron mapadayon nato atong pagtuon sa balaan nga kasulatan. Ubay-ubay na mga topic nga atong natunan. So ay gyud ninyong pakiyasa inyo si Piata. This is Believable Truth. Pao nga ato gyud ning hatagan og pagtagad nga mapadayon nato ang ato nga pagtuon kay alang kini sa atong pagtubo pag-uswag diha sa atong pagpangalagad sa Dios. Atong sugdan kini nga pagtuon pinagi sa pagampo. Magampo ta. Mahigugmaon nga Dios. Magapadayon kami karon sa pagtuon sa imong pulong. Puna kami sa kaalam, sa balaan nga Espiritu. Huwag matag-usa, kanamo karon mapanalanginan sa imong mensahe. Kaya mong ipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Growing in Christ. Ubay-ubay na nga mga tema o topic ato natunan mahitungo sa doctrine of salvation. Balik ko na ko. Ang una is doctrine of God. Next is doctrine. Ang mga pagtulunan mahitungo sa kaluwasan. Sa milabay, natunan nato ang mga proseso sa kaluwasan, experiences kaluwasan diha kang Ginoong Hesukristo. O karon, ingon nga kita naka-experiences kaluwasan. We are justified, we are sanctified, and we will be glorified when Christ shall come. Now, we will study about growing in Christ. Ang ebidensya sa tinuod nga kaluwasan diha kang Kristo. Mao kini ang atong pagkatunan nining orasa. Birth is a moment of joy. Tinuod na kita gitag bata nga bag-o na tao, pagkanindot na magyud pagkalipay ang inahan nagtsabaw sa kasakit, pero ang mga nananaw nagkatawa nalipay labi na sa karaang panahon nga mga anak mananabang lang naras balay o nya ang ubang balay wa pagikwarto. Paglusot sa bata ang mga nang lili sa bungbong, nang lili sa gingi sa nga kawayan nga bungbong kakita paggawas bata siyagit ang bata ni hilak pero ang nananaw nagkatawa o nagkatawa sa kalipay agoy na tao na gid ang bata labi na tayo liwat sa amahan o liwat sa apuhan na naman dai na daghang pasingalan asa naliwat bahalag maliwat sa apuhan sa amahan sa inahan basta di lang maliwat sa silinghan wala ginay problema
So, kining maong paghahimugso, a moment of joy. Tinuod na siya. Ang liso, magatubo, o niya kini magapadayag sa kinatibukan niya nga pag-uswag, manahon, mananga, malipay ang mga mag-uma. Nagka sa garden, nagtanom ka, malipay ka nga, ning tubo ang imong tanom. Announces to the world that here is a new life to reckon with. Paghilak sa bata, oy, bagong kinabuhi. O niya, sukod-sukod ang bata, magtubo, malipay ta magtanaw diya sa atong panimalay nga, ng mga bata, labi nag-uway-ubay o ganak, ala, maglumba na sila sukod. Kinsay taas, kinsay kusog matubo, diya sa among balay, mga kaigsunan, ang among pultahan na anay sukod sa among mga anak, kada simana, o say, kada adlaw, magsigil sila agi dito, o asa na sila dapit, so nintubo na pod, o niya, sadya kayo sila magsigil na tawaan ay magpahambugay kahing taas na ang isa. So growth, continual, constant, maturing, and fruit-bearing growth is essential to life. Without it, birth has no meaning or purpose, physical and spiritual. So ang atong pagtubo, dili lang kay sa physical, nga ganahan ta hindako na tong bata, hintaas na, o niya lakipod ang espirituhan nga pagtubo, ang kinabuhi, nagasugod diha sa kamatayon. Ganahan mo ni nga pagkasulti. Life begins with death. Perhaps the most basic and unique principle about Christian life is that it begins with death. Ang Kristuhanon nga pagginawi, ang Kristuhanon nga kinabuhi, nagasugod dinha sa maong nga kamatayon. First, the death of Christ on the cross. The death of Christ in the cross. Second, the death of self. As a result, third, we walk in newness of life. Ang kamatayon na naguna, mao ang kamatayon ni Kristo sa cross. Life begins with death, and that is the spiritual life. Onya ang nagsunod, the death of self, tungod kay ning tuo man ta kang Kristo, mudawat man ta niya, ingon nga, manluluwas, a death of self, and as a result of the death of self, the death of the cross of Christ, we walk in newness of life. Maglakaw diha sa kabag-os kinabuhi. Death of Christ. The cross is central to God's plan of salvation. Ang cross, labihan kanindot gyud kaayo sa hulagway sa cross. Ang uban, malisang og cross. Malisang, mahadlok, masuko, makikita og cross. But you know, the meaning of the cross is very important in our Christian journey. Because the cross is central to God's plan of salvation. Mao kini ang pinakasentro sa plano sa kaluwasan, mao gayud ang cross. Without it, Satan and his demonic forces would not have been defeated, the problem of sin would not have been solved, and death would not have been crushed. Kung wala ang cross, dili mapildi ang yawa. Kung wala ang cross, dili masulbad ang problema sa kamatayon. Kung wala ang cross, wala tay maayong direksyon sa unahan. So the death of Christ, ang kamatayon ni Kristo, the apostles' graphic description in Colossians is noteworthy. First, Christ disarmed the principalities and powers of evil. Second, the cross made Satan and his cohorts a public spectacle before the universe. Daghan ang nagtanaw des palibot sa kalibutan. Third, the cross has ensured final eschatological victory over Satan, sin, and death. Mauni siya ngang kamatayon ni Kristo, ilabihan kamaayo ang hulagway, unsa di ang kahulugan ni inialang sa matag-usa, o kining tanan, nagapasantop nga si Kristo di ay nagpildi sa kagahum sa mga naghari ning kalibutan nga gipanguluhan sa yawa o ang iyang cross usab nagapadayag nga kini naglambigit di ay ang mga saksi sa palibot sa universo o kining mao nga cross nakahatag kini sa pag-define nga magmadaogon si Kristo sa unahan. The blood of Jesus then assures forgiveness for sin and cast the seed for newness of growth. Mao nga kining maong kamatayon ni Kristo. Naghatag kanato niya ng maong kabag-o
sa kinabuhi diya sa pagtubo kaniya, one of the first aspects of this newness and growth in the Christian life is reconciliation. Ang pagpasiguli, kay nganong kinapasiguli, nahimulag ang tao gikan sa Dios. Tungod sa pagpakasala, nabulag ang tao. But because of what Christ has done in the cross of Calvary, sayang nahimo, nga sakripisyo sa cross, kita iyang gipasiguli diha sa Dios Amahan. Og tungod niya na, the cross is God's instrument for effecting human's reconciliation with Him. Way lain nga pamaagi, nagigamit ang balang kasulatan, nga mahulagway ang kadako, ang gugma sa Dios, ang gugma ni Jesus, alang sa katauhan, nga mapasiguli ta diha sa sabakan sa atong maglalang. The death of Christ, reconciliation with God, immediately opens up the second phase of the redemptive vow. Tingali og nay mga panagbangi, ayon dugaya, ipasiguli gyud, maghusay, magpasiguli, because that is the mission of Jesus, to reconcile us unto Himself. Iya tang mapasiguli, maong nay mga kayubos, mga panagbangi, ayon dugaya. One of the beautiful pictures at the cross is the variety of people who crowded around there. Daghang mga tao nga nagatubang sa cross, lain-lain ang gipangpasa ang halulan. Thus, the cross initiated victory over Satan and sin and consequently brought new life in Christ. Sa kadaghan sa mga katauhan nga nagtuo sa bilis sa cross, kita nag-aalirong niini tungod kay kita lain-lahi o panginahanglan, mga problema ang gipasaan sa kinabuhi. But we have the same purpose, and that is to be reconciled with Christ. Death of self, ang kamatayon sa kagalingon. A second important aspect of Christian newness and growth is death to the old self. Tungod kay ang balang kasulatan sa Galatia 2:20-21, nagahisgot nga kinahanglan makasinati sa kamatayon sa atong kaugalingon, but pasabot ang atong daotan nga pagkinabuhi, ang atong daotan nga kinaiya, ang atong daotan nga mga pagginawi, mausab siya pinalangga nga makaisunan. Christian life thus does not begin with birth. Ang atong kinabuhi nagsugod ay diha sa kamatayon. It begins with death until self dies. Hangtod mamatay ang atong kaugalingon, dias dautan nga paginawi, until self is crucified, there is no beginning at all. Hangtod diay nga mawala ang bilis tong kaugalingon, ang atong kaugalingon nga direksyon nga walay ayo, atong usbon kana siya pinagi sa pag surrender ni nantanan diha sa gahom ni Ginoo Kristo. There must be a radical deliberate total surgery of self. Mawala, mabag-o ang atong kaugalingon diha sa pagkausab kang Ginoo Hesus Kristo. Living a new life diha sa pagkinabuhi, sa bagong kinabuhi. A third aspect of growing in Christ is living the new life. One of the great misunderstandings of Christian life is that salvation is a free gift of God's grace, and that's the end of the story. It is not. Grace is free. Ayaw, pagkalibog nini, tinod ang grasya sa dance, life. Ang kinabuhi siyang bugtong anak, mao ang na bugti nini dito sa cross. Mao ngay nana kabililhon, kining maong grasya. Free grace does not mean cheap grace. Ang uban mang God, tungod kay naluwas sa grasya, bahala kung sa ibuhaton, libre na. Doon ay gitawag, once save, always save. Nga naluwas na kuno ang tao, wala na problema, bisag unsa pa yang himuon, kay giluwas na siya sa Ginoo, okay na. Pero dili na mao'y gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa palang kasulatan, mao nga ang kaluwasan ni Kristo, bililhon, iyang gihimo ang sakripisyo sa cross, o bungas tong pagdawat, pagsunod kaniya. Ipakita nato ang ebidensya tong kaluwasan, diha sa grasya, sa pagkamatinumanon sa Dios pinagi sa pagsunod siya. Mga kasuguhan, mao nga kining tanan atong masabtan nga kinahanglan kita makigsandurot diha sa Dios, o kitang tanan makahimo sa pagsinati sa kausaban, kabag-uhan sa atong kinabuhi diha kang Kristo. O kining tanan nga mga butang, maghatag ka nato sa igo gayud nga hulma nga kita nagatubo na kang Kristo. Sa Desire of Ages, page 173, naging, when the Spirit of God takes possession, kung ang balang Espiritu,
pahimutang na diha sa kasing-kasing sa tao. Magausab kinis kinabuhi ang dautan nga unahuna mawala na, ang dautan nga binuhatan undango na, ang gugma, ang pagpaubos, ang kalinaw, mo'y magap. The blessing comes when by faith the soul surrenders itself to God. Ang panalangin magaabot di ay pinagi sa pagtuo sa diha nga ang imong kinabuhi gitugya na ngadto sa Dios. A life of spirit, di bali nga kining maong kinabuhi, the hallmarks of growing in Christ, this spirit empowered life as one that is spiritually growing and maturing. Such maturity will reject the works of the flesh and embrace and produce the fruit of the spirit. Ang bunga sa balang Espiritu Santo, makita nato kana dinha og ang buhat pod sa unod, bersikulo 19 ngadto sa 21 sa Galatia 5, og ang buhat sa Espiritu 22 ngadto sa 23 naa diha tanan man kay igsoonan. Mo'ng kinahanglan kita magatubo diha sa grasya. Tungod kay ang pagtubo diha sa grasya, pagpamunga sa balaan nga Espiritu mao ang pagpahilayo diha sa buhat sa unod. A life of love and unity. Kinabuhi diha sa gugma ug panaghius. A Christian life is a life of unity, a life reconciled to God on the one hand and reconciled to one's fellow human beings on the other hand. Mao nga kita nga nangalagad sa Ginoo, dili gyud maayo maghuputag pagbati nga dili maayo tong kasing-kasing, because we are now reconciled with God. O kinahanglan kita pod mapasiguli sa matag usa ka tawo. As that person grows and matures, the glorious truth of reconciliation, love and unity shines brighter and brighter in both individual and corporate expressions of Christian life. Maong kinabuhi diha sa gugma og panagiusa makita sa nagtubo nga tao. In the parable of the Good Samaritan, Christ has shown that your neighbor does not mean merely one of the church or faith to which we belong. He does no reference to kailang kasulatan. Ang matag tao nga nanginahanglan sa imo tabang. Mao kana ang imong silingan. Ang atong silingan, mao di ay ang mga katauhan nga gipanag-iyahan sa Dios nanginahanglan sa atong pagministeryo. Ang kinabuhi diha sa pulong sa bilang kasulatan. A life of study. Ang pagkaon ato ning gikinahanglan gyud nga motubo ta kay og di ta mukaon, di man ta motubo. Ang uban mukaon og kaduha ka tulo sa kadlaw. Ang uban pod ka isa. Ang uban pod nanubrang kaon. Pero abi ninyo, ang kaon may manisya pero maghatag ni kadaot gyapon og manubra tang kaon, mas dali kang mamatay kaysa kuwangan ka kaon. Mao man ay klarong istorya kay habalo na ta sa mga panghitabo sa panahon karon. Daghan nga nagbalatian na diabetic tungod kay sige kaon o niya sedentary lifestyle o doon sa pag-function sa ato nga mga bahin sa lawas, mao kinahanglan insakto tag nutrina aron mo tubo ang atong lawas. Mga bata na to, kinahanglan makainom gyud og insakto nga ilim nun mga gatas, kaon insaktong bitamina. Apan, asa man ang atong espirituhan nga pagkaon na to makapagan. Sa primero gayud makita na to sa duha ka mga tinubdan ang atong kanunayon nga pagpakigsandurot diha sa Dios sa pagtuon sa balaan nga pulong og pinagi sa atong mainampuon nga kinabuhi. Kapila ka magampo higala sa matag adlaw. Kapila ka magtugyan sa mangkagulingon nga na sa Dios sa imong pagkatulog, sa imong pagbangon sa pag-istorya niya diha sa pagampo. Hibali, ngang atong timailhan nga nagtubo ta sa Dios natay panahon sa pagtuon diha sa balaan niyang pulong. A life of prayer, ang pagkamainampuon nga kinabuhi. If God's word is the bread that nourishes our soul, prayer is the breath that keeps. Ang pagampo mao ang ginhawa, ang pagtuon mao ang pagkaon sama sa pagkaon sa tinapay nga nagapahimsog sa lawas apan ugway gininhawa disgrasya gihapon. Disgrasya gihapon, a life of prayer.